Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Usa ka shipping company nga nakabase sa Japan nagdonar og $1 million o 58 milyones sa peso aron makatabang sa amihanang Sugbo nga nabiktima sa 6.9 magnitude nga linog. Si Ana Comiso adunay report. Sa buhatan ni Governor Pam Baricuatro, gitunol sa kadagkuan sa Cebu Ace Maritime International Incorporated ang manager's check nga nagkantidad og $1 million equivalent og 58 million pesos nga donasyon. Ang 58 milyones pesos nga donasyon gikan sa Nesin Kayon kumpanya nga nagbase sa Japan. Oh my God! Human gidawat ni Governor Pam Baricuatro ang manager's check, gitugyan usab kini dayon ngadto ni Provincial Treasurer Attorney Roy Salubre. Actually, nakuan pud mi na surprise pud mi kay na overwhelmed pud mi nga nakakuha mi mo pag hibalo sa among uned sa Japan, siyempre namon ni mga Pilipino kuan po dito na staff. Nagkuan mi nagtawag mi dito nga kung unsay mahatabang nila. Ay, pagkahibalo sa among owner, kani si Mr. Katsuya Abe, presidente namon as nation. Gitawag dayon nga adto dito ang Cebu province. Mo na unang nikuan sa ilang una ato sa Cebu province. Kanya pagkuan ka kay mag-remit mi anytime from now mag-remit mi $1 million. Mga basta para dito sa kuan sa mga earthquake victim Sa maong hinabang, ang 30 milyones ang na-download na sa Provincial Treasurer's Office. Samtang ang nahabilin nga balanse gamiton mismo sa kumpanya sa ilang padayon nga relief operations. Si Governor Pam Baricuatro dako kayo og pasalamat sa tabang gikan sa Japanese firm nga Nesin Kayon Co. Limited. You know, I just want to express my gratitude to Nisen Con for their donation of $1 million. No? So this will be much help to the province of Cebu in our recovery and our rebuilding phase, especially to those affected in the north. Anyhow, they also said na gusto nila si ambulance ato i-purchase for this amount. So if that's what they want, pwede ra gyud kinapamantay. Usa pa man ato na purchase, we need to purchase one so the money would come from their donation. Balita may labot ang Sugbo, Ana Comiso, Sugbo News. Probinsya sa Southern Leyte nihatag og 3 milyones nga tabang sa Sugbo alang sa mga naapektuhan sa kusog nga linog. Samtang ang Pasig City ni donate usab og 2 milyones og nagpada og mga responders og mga psychologist aron matabangan ang mga apektado sa linog sa amihanang Sugbo. Ani ang report ni IC Santil Leopoldo. Gituno sa mga opisyales sa probinsya sa Southern Leyte ang ilang tabang alang sa pagbangon sa mga apektado sa 6.9 magnitude na linog na miigo sa Northern Cebu. Si Governor Pam Baricuatro nagpasalamat sa kasing-kasing nga suporta gikan sa kagamahanan sa probinsya Southern Leyte. Sa dukang balita, ang kagamahanan sa Pasig naghatag og 2 milyones nga donasyon aron makatabang sa mga naapektuhan sa linog sa Northern Cebu. Naghatag usab sila og mga tents nga temporaryong kapuy-an sa mga apektadong pamilya inunman waterproof emergency go bags nga adunay sulod nga first aid kit. Ang Pasig City nag-deployed og team nga nitabang sa pagresponde sa linog ug nagpahigayon og psychosocial first aid sessions og infrastructure audit sa mga lungsod sa Northern Cebu nga kusog nga gitayog sa linog. Balitang may labot ang Sugbo. IC Santil Leopoldo, Sugbo News. At nangi ang uban pang mga kasayuran ug balita, may labot ang Sugbo, dinhilang sa Sugbo News page. Sugbo anon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga hagit nga giatubang karon sa Sugbo, tungod sa niigo nga katalagman, kumbati ta Cebu. Ako si Munching Auxlero, maayong hapon.